kini panahon na ang atong Ginoo naglikod nato, nagatima nato, nagdasig nato, so nagatima nato sa atong inadlaw nga pagkinabuhi aron mo dangat kita sa pagkahamdong mga igsoon. Amen. So kamatayon sa atong igsoon, no? Sa laing bahin ang kagibat sa kamatayon, so mao ang kagun-anan mga igsoon. Walay mamatay nato sa atong pamilya, no, sa atong igsoon niya sa iglesia, no, walay kamatayon nga dili ta mag-uol, no? Pero sa laing bahin, malipayon ta, no, sa espirituhanong bahin mga igsoon. Dahil kita, no, ikatagana naman, no, unya inikabot sa panahon, no, sa bagong Jerusalem, kung dili mo ta mahimong mananao, mahimo unya tang bagong Jerusalem mga igsoon. No, maghari ta uban sa mga balaan, no, uban sa Ginoo mga igsoon, nga anang panahon na. Salamat sa Ginoo nga masayon ta nga bisan sa ingani nga sitwasyon, no, sa atong igsoon, no, sa mga parente, no, mga igsoon aming igsoona, no, si Father Noe Martinez, no, nipanaw na yun siya mga igsoon, no. Kung sa laing bahin ang iyahang mga natapos na yun ang iyang mga paghago diha sa unod mga igsoon.